Katuhan sa mga personahe sa Bunawan Police Station Animal Welfare Enforcement Team nga ginasugba sa 43 anyos ka suspect sa ilang abuhan ang mga parte sa gikatay nga binuhi ni ining iro. Sa interview sa Arman Davao kang Bunawan Police Station Commander, Police Major Robel Saavedra, dali nilang girespondihan ang report sa usa ka habal-habal driver kinsa nakakita sa aktwal nga pagsulod sa sako ug sa brutal nga pagpamuspo sa iro hangtod sa kini mamatay didto kini sa may purok 6-A Aplaya, Barangay Bunawan ning syudad. Matod sa hepe, daling giaresto ang sospetsado nga giilang si Dominador Dawat, karpentero ug ning tuigara nakagawa sa kasong murder sa Dapicol. Kumpirmado sa necropsy test nga iro gayud ang mga na-recover nga mga parte. Kasong paglapas sa RA 10631 kung Animal Welfare Act ang giatubang sa suspect. Batas na to against animal cruelty na may pangil, ma'am. Kani siya pag mapatunayan, nagigabag din mo, ni mapiso kag 1 year up to 3 years, then mag-fine ka not more than 250,000 pesos. Gikundi na ug padayong nanawagan og gustisya ang animal advocate nga Bantay Hayop Davao sa brutal nga pagpatay sa maong iro. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, reaching millions nationwide and worldwide for 70 years, Radyoman Aimee Genita, Tatak RMN.